Ay, What's up? May kabis naman. Nanay karon sa ngalan. Burns. Ngaon daw may dire, libre ni yan eh. Kinsa? Kuya Jericho. Ay, kuya. Hi. Burns Tago. Hi. Loya. Ano masasabi mo sa rides? Batsig kayo, grabe. Batsi kayo no? Gubag-gubag yung dalan. Ka ng kuan ba? Binakog na lapas sa tagtago. Wala pa di ay. Wala pa, binakog off-road na itong sakay. Ban man jay. Gani. So ano siya guys? Tagtago. Hi te Doris. Close na. Belated happy birthday. Alam ko na human yun. 1 year celebration na. Bukas mo kayo yun? Diyan. Mayang gabi eh. Sa oras na? Alas. Asa patagikan niya? Ikaw patagikan. Davao. Sa oras na naghawa dito? Size, kapil. Alas 6 kape nun. Abot alas 12. Susi ka na po. May tawag na hindi na kumusap. Asa na taron? Asa na taron dyan? Kailan natin balik yun? Nami sa Tongkaraan na church na geta na Madrid sa Barubo. Kauban naman sila Pastor Raymar, other na mga joiners. So churchmate ni Pastor Raymar. Wala may upinan ng bintana. Kanina isa ka bangka, tas kato ang isa ka bangka na mga sakyan na 40 daw. Pwede na tamo karga sa itong mga gamit, pero ulat sa sila kay nagkuhan po man. Basta nagmaabot, pwede mo naman dito siya. Asa? Dire? Kaning ano? Tatawagan ni ganaya? Infinity pool. Infinity pool mo na kay kuan daw, makita daw ang dagat sumpay sa pool. Lapaw na sa kuwan. Sa magtuwad. Hindi na magtuwad. Asa ang Bretanya ya? Mo na ka na mga island? Mo na ang Bretanya. Ano siya nga mga island na sila mga pangalan. Natay Naked Island. Naked Island. Muna ato muna maatuan ang Hagonoy. Hagonoy. Naked Island. Okay. Murag diha ta mo si diha ta mga on. Diha kana sa to nga. Kani. Moving step across the floor.
Hi vlog. Welcome to Pas landing. Britanya. Lamig juga siya. Problema lang diri ay hindi siya pwede paliguan. Dili. Exclusive lang ni sa mga gagmay hype. Kita gamay. Tara ay. Kani may vlogger sa to. Ay mo ni siya. Ay, hello. Sa name ni mo? Criselda. Griselda. Asa ta karon? Balinata karon sa Hagunoy. Hagonoy. Asa Hagonoy? Dreaming, come with me, I'll help you wake up. Itodlo. Ayan. Oo na siya, Hagonoy. Ano na siya ang Hagunoy? Grabe, kanindot sa place. Ay, guys. uli na. If you wanna get it along, Bantay number 6 ha. Kayo mag... Okay, let's go for number 5. Pika. Ito na to diha mga pre. Pika. Oh. Tapos ang team sagbot. Oh. Gwapo kay magplano at nyan tamor. Sa tabas. Ampak. Asa ampak? Oh. Ang boom, basig masaag na punta ano kan mag-boom ta kanan. Karon na kami. Laro pang tao manilay. First time na ko, guys. Ay, pero si Tagabuki. every time you leave, Karon pa ko na ito. every time getting lost outside in the cold. We faded. Hi, kamusta? Hello. Asa taran niya? Nami sa cave. Wakat cave na. Walking cave. Wakat cave. Thank you kay diri. Oo. Beto, tinaw kay guys. Woo! Grabe ka nice. Sabi kayo kang tinaw, guys. Oh. Sabi kayo Ano siya? kang bigat. Batok top up, guys. Every time you leave, every time you leave, Ano man eh? something take a part of me. Every time you leave. Kumusta ang bagong tsinelas? Ayaw ko kamatay. Getting lost outside in the cold.